Ikaunom nga misa de Gallio. Pagpaso na ko kaganiha dito sa gilid pa lang, niawas naman ang mga tao. Ang uban dito na yun sa kusina. Kunya nagabantay ko dilipod sa side sa Espa. Naapoy mga tao, naghilom-hilom lang na sa ngit-ngit. Kunya dito po sa may tuwangan, tuwa po na uman sa plaza na. Dagdahan na kaayo ning ikaunom nga adlaw sa pagtukaw. Ang pangutana, excited na wa ang tanan? Murag wa ang kadungog. Excited na ba o nagkaluya? Nabuo ra may tingog atong testingan ni choir rin. Hello choir? Puso bisa ko yung microphone. Excited na ba ang choir nga nagkaduol na ang atong Ginoo? Gawas na ato itong suwayan to God is good. Nakabalo mo anong linyahan? God is good all the time. Nagkuwirin mo ang kanan. Ani ni siya ng igsoon. No, kay nagasuwayan man nato ni atong niagi. No, to check lang yun ninyo kung naapamowa mo nagkaluya. Kung di nagkakusog, nagka-excited. Kung moingon ganito, God is good, ang inyong tubagod sa ganito. Nagkalibog yun. God is good, ang atong tubag, grabe! High level. Kung moingon ganito, and all the time, syempre! Ataasa kayo, Father Roy. Kaya di. Sa pula na itong choir kayo na may microphone. God is good, choir. And all the time. Suksan. Arita sa Espa. Hello. Ang taga-Espa atong suwayan kayo. Dagan sa nino, taga-diyan, dagan sa kilid. Ayaw mong katulog, taga-Espa. God is good. Dito sa guard house na yung usa. Praise the Lord. At least na yung usa. Dili sa wang bahay diya sa parkingan perting daghanang baga kayo sa kamilyon. God is good! Balik ko na ito. Di mo rin nabukol ko. God is good! And all the time! Very good lumalaban. Arita dito sa atubangan. Dito sa atbang. Nasa may plaza. Hello? God is good! Naamo diha, mga igsoon, atbang. Nasa simbahan. May dagan kaayo. Balik ko na ito kasi wala na kadungog. God is good! And all the time! Kaya pwede mayatong pagpaka ng Ginoo. Nagkadasi na, ikaunom na adlaw. Sa pagtukaw, murag excited yun ang tanan. Ano rin usa ka istorya nga usa ka pamilya nakadaog sila sa loto. 645 loto. Wow! Ang nadaog nila, mag-import sila sa nadaog, tagantikan. Ay, tagantikan din. What? Huwag kayo isa-isa gaghan. Tagantikan, nagadaog. Nga na tagantikan man, kaya ang iya ang nadaog kay 688 million. Di ka manganghan, tagantikan kay 688. Pamati mo diya, lingit na mong disya tagatikan. Nising kita kaman, salamat kayo, Ginoo!
after 48 years. Kadaghan. Tuig nga pinastay. After 48 years. Pero nabuk kaayo ito. Mga igsoon. Ingon siya, lipay kaayo silang tanan sa pamilya. Kung saan ang celebration, nakabang-ambang, nagtutuyong daw, sila pong i-keep secret, kaya di man hindi may pag-alusin niya. Nakatulis ito na lahat. Mga igsoon, sa ilang kalipay, di malikayan, nga dunasan sila'y kabalakan. Nga naman, kay ang inahan, naa sa kwarto, ng pakuway, 75 years old na ay sakit sa kasing-kasing. Uy, kung saan ba na mo ni pagbalita sa mama nga diling siyang makalitan. Kung kamoy pamutan mo, kung saan ba ninyo pagsulti. So sa ilang kalibong kagumot, kalipay, hudyaka, mixed emotions. Ningon ang usa ka anak, pa, na ako'y nauna-unaan. Kung sa kahapon, muadto ta sa simbahan, o muhangyo ta ni Father. Kinsang pariay lang ang iyon. Ha? See? Ikaw na lang, Greg. Lagi na lang, ha? So, nidool sa simbahan kung gidool si Father. Father. Ha? Isa to? Father Hilliard? Sino ko ako nagibutakan niya? Sige. Correct. Ako yun? Bisudahan yung karakter na to sa video. Ningon, Father! Naagi-hangiyok di mo. Please, naging Father. Ayaw saba. Nagkadaog di o loto. Pinaganito na daw? 688 million! Tagatikad. 680. Father, kung saan na mo pag-approach ni Mama, ano ba siya sakit sa kasing-kasing? Kung saan na mo pag-insulti ka niya sa hinay-hinay, nga dili siya makalitan. Umingon ang pare, mixed emotions, unsa nagkadaong mo. Pero ang Mama, kung saan pag-sulti, so excited, nagpanikan. Murag si Maria, nagdali niya itong Isabel. Excited kayo. Nahibawan niya nagsabak. Si Isabel. So, ang ka-excited na ang atmosphere. Pag-antos balay, uwan ang balik. Nalikyan na yun sa kwarto sa inahan. Yan, nagkita. Ingon siya, Nay, maayong buntag kanimo. Buntag? Ni-ari ko na kay Pasko na ang hapit. Doon na ang Pasko. Unya, nagadungog ko ni mo nga, kamaayo, rapagin na mo muluto o biko. Masakali kaya ko ng biko. So, ingon siya, oh, brother, nalipay ka, alam ko, ganian ka. O ingon siya, Nay, dapat daw ko yung pangutahan. Pananalit lang ka, Nay. What if na ay muhatag ni mo o pila to? 688 million. Nay, kung sa imong buhaton sa 688 million, pinitapay din ba? Ayaw, pinita ko magalitan ko niya. Kung naingon ang mama, ha, Father? Niginhawa o law. Nagurong na. Kung naingon siya, kadagong kaayo anak, Father, oy, nakabagay mo hatag anak. What if lang, Nay? What if?
Kung niingon ang inahan, daghan magkusakop sa pamilya. Ako mga apo sa tuhod, apo sa kiting, apo sa panakapit. Ha? Apo sa lapa-lapa, apo sa tikod, apo sa panay sa kuko. Pero tinagana. Pero dili mag-uol yung 688 million. So iniingon siya, Father, ang akong buhaton, akong i-distribute ang katunga sa ilahang tanan. O ang katunga ko sa akong ihatag sa imuha para sa simbahan, makatabang sa simbahan. Una nga pare, si Father, ako yun, sa kita alay. Ingon siya, unsang tunay? Ingon ang nanay, ihatag sa imo o sa simbahan. Unsay naitabo ni Father? Giatake! Namatay! Ako yun. Kaguol ha? Gusto na yung mamatay. Namatay tungod sa kadako magihatag sa usa ka nanay. Mga igsuon na itong pagpagan ng atong Ginoo. At tumandagan sa pinakakusog na pakpak, pinakakusog. Amen. Dili ta mamangpak tuwag kayo namatay ang tao. Kung dili isang tayo nakadaog sila sa luto, nga tagatikan, yung pakpak mo, kaya hatagan mo. Dili. Kung dili, tungod sa nanay nga, katunga, yun ang iyang idunar sa simbahan. Para sa simbahan, dili para sa pari. Klaro na ha? Simuingon mo. Para kayo sa simbahan. Busa mga igsuon, kamu karong nanimba, gikan dito sa o sa ispa, o sa tuwangan, kuwan, kating puno ang kitang na nagawas-awas. Harong dili kamo mamatay o dalit. Kinahanglan katunga, gayon ang inyong ihatag sa kulikta. Ang naa sa inyo. Punod niya sa pitakan ng tampok maayo. Pareho simulawas ka tampok. Kanang baga kaayo katunga ang imong ihatag. Aron dili ka mamatay. Allah, delikado na o niya. Tagtanaw. Bitaw mga igsoon. Hapit na yun ang Pasko. Maglipay na yun kaayo kita. Dayag na kayo sa inyong mga mata. Marwagin mo lang ito. Nagsuliran ang mga mata. Praise the Lord. Hallelujah. Mga igsoon, nasayon kami sa inyong kamangihatagon. Salamat kaayo sa inyong paghahatag sa kanunay. Kinsa naman ninyo diri kumpleto sa ikaunong nga adlaw sa pagtukaw. Kinsa yung nakakumpleto? Wow! Napulo ra tabuo. Bitaw mga igsoon, doon ay tulong na pamalandong ang atong magkutlo sa atong ebanghelyo nga which nagbalik-balik rin yung mga readings nato. Kung saan ka mo, magkamemorya na mo ani. Kung saan ganito itong readings? Nagkamemorya yun. Gikan, pagbasa ni sa ebanghelyo sumala ni Lucas, maugatong ni bisita si Maria sa iyahang igagaw si Isabel. Tulong ka po ito mga igsoon. Una, ang pagpaambitay sa grasya sa ilang nadawan. Si Maria, nagkasayon man na si Isabel, punong kapuan ang iyan, sa kanipay ni adto siya. Pero gawas sa iya pagbisita ni Isabel, siya po nanam
kun. So both of them have this grace. Graces. Kalipay nga hilapihan. And they shared that grace. Mausad na ninyo. Sa inyo ang mga gasa, sa inyong kalipay, sa inyong pagpasalamat, inyo ba nang i-share sa uban? Ubasig, ako raning. Ako ra yun ang tanan. Dili sila pwede mahatagan sa grasya. Dili sila agay mag-ibalong nagmalipayon ko. Basig inana ta. Lisod kaayo. Pero kung mangayo na gani, ikaw mo ay kusog kaayo, mangayo sa uban. Mga igsoon, ikaduhang punto sa paghatag og time. So, paningkamutan. Si Maria, bisag lisod, asa siya nga dito sa lungsod sa, asa ito David? Yan sa lungsod sa Judea. Layo, bungtod. Nigdagan si Maria. Excited. Iyang ihatagan o kigayon. Nihatag siya time. In our context, kumusta ang atong time? Hello? God is good? Magalinay yun. Grabe. Grabe na yun. Tuba. Muhatag ka ba ang time sa imong bana? Mga magtiayo na rini, doon na pa ba'y tayo mga asawa sa bana? Ha? Ang bana, nga di nilaghan. Doon na pa ba'y tayo sa asawa? Busy pa din, busy sa trabaho. Ikaduhang punto, time. Ihatag na ito ang patay. Dili lang sa pamilya, dili lang sa mga asawa, sa mga anak, sa katiling man. Labaw sa tanan, lanto. Sa Ginoo. Oh, this manifest today, nini ato ikaunong, na perting pag-aka. Salamat sa inyong paghahatag o kahigayunan. Bisan mo matag alas 2 sa kaadlaw, alas 3. Ani gihapon kamo nagtukaw alang sa atong Ginoo nga umabot. Ato matagan sa nasibang pagpapangaisun ang inyong bumang at tukaniya. Ikatulong punto, bulahan katong mituo mituman sa mensahe sa Ginoo. Kung nisaad ka, ni promise ka, Lord, ang akong New Year's resolution, magbago na yun ko. Ako na yung dublihon ang akong panahon nga na kanimo. Well, that's a good New Year's resolution. Kinahanglan magkalugay kita sa kalibutan. Mas magkaila kita ni Kristo kung kinsa siya. Nganong mo anhi mangyud siya. Mga igsoon, anay usa ka istorya. Usa ka babae nga, ang isa ka bana nga sige sa trabaho, nung daghan kayo siya kahago niya, pero niretired na siya. Sa iya paningkamot sa trabaho, ang tanan niya sweldo niya iyang naipon, dako kaayo ang iyang sweldo. O ingon siya sa iyang asawa, kung mamatay gani ko, kung pwede ang tanan na kong savings, imong ipadala, imong isuod sa akong lungganan. Wala. Naay mga magtiayo ni nana. Kuripot. Isa'y mga kuripot din. Kung dili lang kuripot, hakog! Naay mga hakog. Nahilog ng hakog, anak na tayo. Kantay mo sa kulit taon niya, ha? Baka mo kalimot. Mga igsoon, ako kaayo ang bana. Kasa ko po mga ako, minisaya ko na. Daw! Di maghata. Pero tuod man kay obedient wife man lagi. Nitando sa saan. Okay.
pinagdagan sa istorya, ang bana mamatay o namatay ang bana. Pilay dagan sa istorya, dito na sila sa lugnanan. Pwedeng hilang sa tanan. Hasta ang asawa na nguy-nguy. Katapusan nga rito, seremonyas, ikanaog na ang bana dito sa ilawan. 6 feet under the ground. Umingon ang asawa, Sir, tayo sa sir. Ikuha niya. O sige, kuha. Pila? 688. Ah, ito kayo. Ay, mga namusta niya. 688. Joke. Gibutang ang usaka gamay na mental box. Maabli ang 5. Kung sa gisulod, ang 688. Pasabi ka na 688. Bitaw. Mga igsoon, gitao, gibutang na niya. Pagpanao, gitabunan, kung niingon ang iyang suod nga barkada sa maong asawa. Di po siguro kabuang, oy, kaya mong isulod ang 688 million diya. Niingon dayon siya. Ayaw pag-inana. Binunyagan bayak ko. Kristiyanos bayak ko. Matinumanon bayak kayo kong asawa. Kung unsa ang gisaan na yun na. Dili na nako makuha ang akong gisaan ng pulong kaniya. Yun sa'yo mga inana din niya, yung mga asawa. Yung natulog na. Mga igsoon, ingon siya, kinahanglan akong tumano. Busa, ningon ang iyang tupad. So sigurado ka, imong iputang ang 688 million. Isiga ang mata. O ningon siya, ako siyang ibilinan 688 million sa cheque. Kaya kung gusto niyang withdraw, amo bangon siya kung iyang withdraw ng kwarta. Matinumanon, pero masiguroon. Murag kamo, maniguro daan. Bitaw, dili na mo angay mag-ul kay sigurado na kita sa kaluwasan ni Kristo. Itungod kay hapit na siya, and that is the ultimate reason na anong mo ari si Kristo sa katibutan. And that we commemorate that story of Jesus na kitang tanan di ay mga anak sa Diyos sa tanang kaliwatan. Hasta ang tagabantayan, Abel, tagatikad, Abel, tungod sa gugma ni Kristo na nag-uros-uros. Alam kanimo. Alam kanatong tanan. Atong hatagan sa basipang pagpapagato dito. Praise the Lord. Hallelujah. Yung sa mga igsoon, inaulunta na kita sa atong pagka-Kristiyano, sa atong pagka-Pinuniyagan, ato kining mahimo. Dili lang kita taman sa saan. Kataman na sa bunyan. Humanong bunyan, di na mamalik sa simbahan. Kasubo. Mga igsoon, mamanandong kita. And this will be part of our New Year's resolution kung ihatag ka nato. Na unta, magkadugay kita diha sa pag-alagad kaniya. Magkalaom ang atong paghiguma kaniya sama